ayaw tagda ang murug. Daghang mga hadla ang yawa. Ingon diri sa tuang bersikulo sa unang Pedro 5:8. Nag-ingon, pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagmulog, nangita og tukbunon. Okay, sa gani atong kaaway? Ha? Yawa. No, dili atong kauban sa iglesia. Okay? Nya ang obra sa yawa nga atong kaaway, naglibot-libot. No, yun sa kanya paglibot-libot, no? Example yun sa leon pa. Libot-libutan niya ang iyang kaaway. Iyang timingon o kung saan niya matukob. Kay ang leon, magdepende po na siya sa, wala mo na siya iutok ay paras na to nga, kani, kaya ko ni, kay dako ni, gamay ra ni. Kaya ko ni, kay nako'y 45 o nako'y pinuti. Iyahara ang iyang kamot, nga iyang amakan, nga iyang lukubon. So muna, utok sa leon. Galibot-libot na siya, gumatay-matay, kanus arang ka mga timingan. Ang usa diri sa tuang makita nga ang istorya da ning leon, dili ni siya ang pinakadako nga sapat sa lasang. Dili po ni siya ang pinakakusgan. Di po ni siya ang pinakapaspas mudagan. Ang leon, unsa may nakapahimo sa leon nga king of the jungle, ang iyang murug, mulanog na sa tibuok masam. Mga kuyawa na ka sa iyang murug. Unsa may tuyo nga magmurug man ang leon, kay iyang hadlokon iyang mga kaaway. Wa pa gani siya naabot na nga hadlok na. Sa tingog pa lang, maratol na ang kontra. Okay? Pero mao ni ang realidad, ang istorya sa trainer, sa leon o sa caretaker sa mga lasang sa Africa. Ingon siya, pag mataymingan gani ka to ka sa lasang niya, mataymingan kag leon, unsa yang ingon, ayaw og dagan. Ano man, pag atakiyon nga ikuno kag leon, pundo lang ka. Pundo lang. Ayaw yuk kay iya ka nang libot-libutan. Tanahon ka niya o maratol ba ka? Pundo kuno kanya, imo siyang tulukon sa mata. Tukon sa mata ng yun. Ay isog ka ba? Para makuta na nagmakaya ba niyo? Kay makita niyang naratol ka, dukan sa kanya takiyon. Pero mag-inisog po ka, no? Kita mo mga salida no, nga nag-inisog ang artista, hinga atras ang yun. Kay fake news din na iyang atake. Mayroon ka na libot-libutan, pero makita niya, mag-isog ka, atras na ang leon. 90% na siya. Pero naman yung mga 10% na sa mga iro nga, kaning iro nga mamaghot, di na mamaak. Pero mahadlo ka sa iyang paggot, labi na kanang isog kay pinagutan. Pero ang kuyawan ni mo, kaning iro nga di mamaghot, kaning mo kalit at hangkab. Kanang pag-apri sa gate mo, hangkap na yun. Pero kanina mo pagod-pagod, hadloko na ka na pagod. Mga esperiensya nga may ngurog, no? Ang yawa, ikumpara siya sa leon, nga gangurog, galibot-libot. Muna siya galibot-libot, kaya di na siya dahil mo hangkap. Ang utok pa sa leon, iya kang dagon sa iyang ngurog. Mga punas ng kinabuhi, may mga ngurog ang ato ang kinabuhi, no? Nga ang mga panguna-una, nga gagapugong nimo, nga mag-ayuhan sa pangabuhi, mga panguna-una nga naghimo nimo, naghatag nimo og kahadlok, no? Nagpabatsyag nimo nga mura kang napirti, no? Mga bakak kana, ngurog sa leon, aron mawad-an ka og gana, aron muundang ka sa imo mga handom sa kinabuhi, mapunaw ka. No? Ayaw takda ang murog, ayaw surrender,
Ayaw atras kinabuhi. Pangisog. Kay kung mangisog ka, makita sa leon nga isog manay ni, mo atras na siya ang leon. Muna ingon sa caretaker, puro 90% na. Napay 10% nga kanang mga bangis jud na leon. Pero sige na lang basi pa lang ba? Makorner uri ka, no? Na mga leon mo agi sa daan, nya mataymingan na mi ikaw ga motor. Oo. Atras na lang ka. Ang bukuron ka. No? So, ayaw tagda ang ngurog. Tingali, saba kaayo na nga ngurog. Sama sa kasaba anang kinso nga ngurog na siya sa kinso. At ang isa rin, ngurog sa leon. Nga murag yawa. Murag tinuod. Murag kang mutuo. Wala ang mga ngurog. Ignore the rule. Alikuna yung pagtuo. Kaya usahay ni mga ngurog. Usahay, abi ni mo maog yun na ang nasulti. Yan di maog. Abi ni mo mauna yung gihingo. Nya sa nasubay na ang istorya. Uy, dito. Abi man ako. Mga ngurog na. Mga chismis, mga tumo-tumo. Pero usahay, murang tinuod. Okay, sikuan mo na nagsulti niya. Imang po na si mamaka. Pero ang tinuod, maura ni. Yan mong gituuhan, mauna ni. Yan. Tuuhi ang sulti sa Biblia nga masarangan nimo ang mga kabulayan sa pangabuhi. Ingon ang Ginoo, dili ko kamo pasagdan, dili ko kamo biyaan. Yang ano mo batsyag naman ka nga mura kang pinasagdan. Kay ang ngurog sa leon, kusog siya, no? So, ingon din sa Biblia, ingon sa mensahe, ayaw tagda ang ngurog. Ano man ang ayaw tagda, nagangurog man? Ayaw padala, ayaw padaog. Kung gusto ka nga matuman ang mga promisa sa Ginoo, diya sa mong kinabuhi, ibaw kung unsaon pagdaog sa mga ngurog sa kahadlok. Okay? Kaya dunay mga negatibo nga panguna-una nga buabot pero dili ka kinahanglan mamati ana nga mga ngurog. Amen? Kay ngurog na siya sa pagpanghadlok. Nya mahadlok ka, pirdi ka. Amen? Kay ngano, gangurog ang yawa sama sa leon, like a roaring lion. Sama murag leon, pero dili gid siya leon. So kay dili siya leon, dili siya makatukob nimo. Amen? Kay walay makahalit sa mga kaanakan sa Ginoo gawas og iyahang pahanugutan. Walay makakuha kaninyo sa akong mga kamot. Sa diha na nagpabilin ka maghupot sa imong pagtuo, kay ang Ginoo kamaora gid siya muhatag sa imong gikinahanglan. Alang sa katumanan sa imong mga andon. So ayaw pagkabuhi sa bakak o ayaw pamati ang ngurog sa bakakon. Mauna ang yawa ang atong kaaway nga gihisgutan sa unang Pedro 5:8 o gisulti po na siya sa Juan 8:44 kung namoy Biblia niya pagkalingaw mo basa, no? Tingnan na Biblia. Unang Pedro 5:8, ikaduha kaning Juan 8:44. Gipangingnan ni Jesus Christ sa mga Hudiyo, sa mga tubangan si lalis-lalis. Sa ingon niya, mga anak mo sa inyong amahan na maong yawa. Nabihan, kamo inon ba na? Inon na biro? Anak ka sa imong amahan nga yawa. Pero pwede ba matigog? Pwede ba basahon dino nga mga anak kamo sa inyong amahan nga maong yawa. Pwede na ba daw? Dapi ni Juan 8:44, di ba? Ang yawa ato ang kaaway. Gangurog, leon. Nya kaning yawa sa Juan 8:44 nag-ingon si Jesus, ipangingnan niya mga Hudiyo, mga anak mo sa iyong amahan nga mao ang yawa. Bihan no? Jesus niya, chika mo niyo so kanil. Mga yawa mo. Grabe po kita no? Mao na ako di ba anak man ka o sa yawa. Kasi ka na yung mga yawa mo. Ang mga Hudiyo niya gumingna kanimutuon niya na kalit. Wala kayon siya mudapit sa kamatuoran kay wala man kaniya kamatuoran. Kung mamakak siya,
ang yawa, natural lamang kana kaniya. Ay, bakakon man siya, o amahan siya sa tanan, bakak. Makita gani mong tao no, murag natural na kanya mamaka. Anak na sa siyawa. Amen? O, bante-bantay mo aning tao na kanang sayo na kanya mamaka. Sayo na kanya mo obra-obra istorya. Niya murag ga-enjoy siya sa pag-share og story sa bakak. No? Imanin ninyo ang amahan sa tanang bakak ang yawa. Yang awan 8:24, ang mga ga-enjoy og pamaka. Mga anak sa yawa. So, bantay-bantay taani kay usahay ang gapaguba sa relasyon. Kaning mga istorya nga murag tinuod, pero di ay mao ang tinuod. Mura ra tinuod. Ano sa ngurog? Mura siya liyon, nagangurog, pero mura ra liyon. So, kaning po mga chismis or marites, mura po ni siya tinuod nga makaingon ka nga bitaw, no? Ha? Mura bitaw? Nga mo po dungang-dungagan, abot na sa uban, no? Dito na guba. So, 2 Chronicles chapter 32, muna ang ibasa ni Duncan kanina with emphasis sa verse 21, nga si Sennacherib ang hari sa Assyria, na ilog na niya ang mga pila ka mga nasod dool sa Israel. Posible na ilog na niya ang Jordan, ang Lebanon, ang Egypt, ang Iran, ang Iraq, ang Israel na lang yun ang iyahang ilugunon. Pero naipadir ang Israel. Gusto niya hadlokon ang mga katawan sa Ginoo, padalaan niyang suwak. No? Hoy, kamo diha! Ngayon nagpabili pa man mo diha sa Jerusalem. No? Gatuo mo nga protektahan mo sa inyong Ginoo. Namunay suwak ni Sennacherib para maratol. Basi mga flyers to ipanglapta sa pader ng mga sahas, mga namati. No? Nagpamatay magani na mo ning mga nasod nga dagko pa ninyo. Nya kamo pa. Pero makita ko nung ako siya atake na yun. Pag na ako siya hadlok sa mga katawan sa Ginoo. Kaya sa una pa lang nabalita na ni nga, grabe ang Ginoo ng away nila. Di pamatay ra nga, nahurutsyot nga wa naging-away mga diyo, naglakta na ni sa uban ng mga istorya. So nakita na yung mga Sennacherib, bisag napirdi na niya ang mga silingan ng mga nasod. Wa siya alang-alang kung kataki sa Jerusalem, kay ngano, syudad ni sa Ginoo. Amen? Pero yan pang ipanghatlok, niyang lain pa kay isuyaan niyang Ginoo. Kana yung Ginoo ng gituhan, di na makaluwas ninyo. Pamahawa na mo niya. Kaya di ka mo pamahawa, pamatsyon mo na mo. Naratol ang propita po, pero sa ilahang kahadlok, ingadto sila sa Ginoo. Dangog sila sa Ginoo. Muna siya ang 20. O tungod niini nga hinungdan nga pagpanghadlok ni Sennacherib hari sa Assyria, si Hezekias nga hari sa Jerusalem, o ang propita nga si Isaias, no, nga lalaking anak ni Amos, miampo o misinggit gadto sa langit. No? Singgit ang hari sa Jerusalem. Alam mo nilang himo, imbes na ratol sila sa murog sa liyon sa tingog ni Hari Sennacherib. Unsa ilang himo, na itong himuon. Unsa man itong himuon kung naay mga ngurog nga mga pagpangdaot, pang-demoralize, pagguba sa imong pagkatao. Dangog ta sa Ginoo. No, si Hari Hezekias o si propita Isaias miampo o misinggit ngadto sa langit, no? Kaya timana na to palangga sa Ginoo ang iyahang syudad, ang Jerusalem. Walay makatandog anak kung dili pahanugutan. No, pwede nila gupon ang pader, pero dili ang templo sa Ginoo. Gawas o pahanugutan sa Ginoo.
Amara po na diri ang simbahan sa Ginoo yan ang gitukod, may protection sa Ginoo ug tanan nga nagpaidalom niini dili madali-dali o halit gawas ko pahanubutan sa Ginoo. Okay. So kanakanta nga God is fighting for us, mao ni siya. Ay, tanaan yung Ginoo. Naana ang mga army gariti na. Ikaw abito, mga Hudiyo. Napirdi na niya ang ubang mga nasod. Nga mulog atake na sila. Kasi ang uban na to, nagkagiw na. Pero miampo ang hari sa Jerusalem na si Hezekiah o ang prophet na si Isaiah. No? Unsay natabo human nilang ampo o singgit dito sa langit. Human sila miampo o misinggit nga to sa langit. Si Corinthians chapter 32 verse 20-21. Tanawan ninyo. Og ang Ginoo mipadala sa usa ka anghel nga mipuo sa tanang kusgan ng mga tawo sa kaisog o sa mga pangulos o mga kapitan diya sa kampo sa hari sa Assyria. Imagine ka, grabe lang tikan. O, nana mo mga army, ready na ni Musulod, sama mo diya. Di mo surrender? Grabe, no? Unsa nga version kani diha ang 21, basaha good Riyami? Tanaw nyo, lain nga version diha. Ug ang Ginoo nagsugo ug usa ka anghel ug gipatay sa anghel ang tanang mga sundalo sa hari sa Assyria. Busa mipauli si Sennacherib nga naulawan ngadto sa iyang kaugalingong nasod. Ug sa pag-abot niya dito sa templo sa iyang Dios, gidunggab siya sa pipila sa iyang mga anak. Yan. No, mas lami pag yung version. No? Nuna lang panika, kay daghan kisag mga army. Najutay na rin ang mga army sa Jerusalem. Pero tanawan ninyo, una-una ang Ginoo nakig-away para sa katawhan. Muna ang Ginoo makig-away na to, mura ayaw mo kadlok sang rob sa leon. Amen? Naay mo, gayaga ninyo, mo yaguta, mo pakanubo ninyo, basta na mo sa insakto o sa kamatuoran. No, nakabuhi mo sa tadlong, no, gawas ang nakasala ka. Okay? Ang Ginoo ray bahala nimo. Ang Ginoo maoy nakig-away sa mga nagayaga-yaga sa katawan sa Ginoo. Migamit ra siya usara ka anghel. O gipamatay sa anghel ang tanang sundalo ni Sennacherib. Imagine ka? Ang mga Israelites wala nang gawas. Pero nakita nila nga nangahurot o kamatay ang mga sundalo, mga kapitan. Ang nabili na lang ang hari. Pagpuli niya sa ilahang nasod, nauwawan siya. Kaya siya na lang usahin balik. Siya rin ginigibili para ipakita. No? Manikal pa ka? Na, di naman yung muntikal. Ay, kaya na kas Ginoo sa Israel. Gipamatay ra nga may nakig-away. Di man kita o ng anghel. Sige rin mo ito pang mampus ng anghel, no? Tapos, sige rin katumba, nangalatay, alam mo, sundaw, sana mani? Naagre mo dagan, ha? At doon, hurot yun. Pero grabe po, gibilin na, usa kataw, ang hari, gibilin. Kaya pakik-on siya. Ay, gayaga aning mga katawhan sa Ginoo. At puli niya sa ilahang nasod. Misulod siya sa templo, sa balay, sa iyang Diyos, sa iyang paggawas. No? Gipatay siya sa iyahang mga anak. Ipila siya ang mga anak. Grabe, no? Ihurot, pamatay yung mga sundalo, pagpuli ni mo, ang pinakasakit pa, ang hipatay niya, dili mga hiniran, iyahang mga anak. Anong patyon kasi mga anak? Berarti gano'n sukuha ito, kaon mo bugang. Tanawag, nakurot na noon hindi. Ingnan yung ayaw naghilabti ng mga Hudiyo kay. Grabe ni nga record. Nangamatay yung mga sundalo hurot.
Napirdi na kanilang ubang mga nasod, pero kaning nga nasod nangamatay ra, napirdi ra sila nga wa nakig-away mo na ang Ginoo. And today, no? Noora gihapon ni nga pastada. I-preserve sa Ginoo kini nga iglesia, no? Para sa kahimayaan, dili niya pasagdan nga mauwawan iyang simbahan. Posible maabot ang mga tinuig, no? Lain na po diri mo pastor, lain na po diri ang mga membro nga manubo, no? Pero ang simbahan magpadayon. Kay ingon ang Ginoo, tukuron ko ang iglesia. O walay makabuntog niini bisan pa ang ganghaan sa impyerno dili makasustenir sa iyahang simbahan sa iglesia. Bisan pa ang kamatayon, bisan pa ang mga tao nga nada nagsugod, mga hurot o kamatay, ang iyang simbahan ng iglesia magpadayon. Amen? Una padayon na punta. Kaya wata kay wow, diin hasta ang istoryas ng kinabuhi. So ayaw kahadlok sa ngurog sa liyon, no? Kay ang makig-away nato ang Ginoo. Wala itong timandam ng kanta nga God is fighting for us. Muna siya, sikat kunikos. Ang pakig-away iya sa Diyos. So, makita ka nato diri nga dili ta masipo pangaway. Hilom lang ta, idangob na to sa pag-ampo. Di ta mo tubay. Ayaw tagda ang murog. Ignore the road. Ayaw tagda mo na siya. Ang atong kaaway gangurog nga murag liyon, sama sa liyon. Pero ang tinud-anay nga liyon sa Biblia mao si Kristo Jesus. Makita na siya sa pinagayag 5:5. The real lion is Jesus. So ang yawa nga atong kaaway gamurog nga murag liyon. Pero the real lion in the tribe of Judah is Jesus Christ, as stated in Revelation chapter 5 verse 5. So mo sa ito makita diri ta mo tapos. Sa ito makita diri sa kinabuhi bisag asa nga ang gulo naagyoy mga ginamo. No? In this world, you will have tribulations. You will have troubles. No? Pero ayaw karatol ay kabalaka. Kay nadaog na nako ang kalibutan. Ingon si Jesus sa Juan, libro sa Juan. Sa ato po diri atong makita, no, nga adunay ngurob sa liyon, naglibot-libot, gapangita o tukbunon. Muna ayaw kumpiyansa, pero ayaw po karatol. Ayaw kapunaw. Ano man, walay makapugong sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bisag unsa pay matabo basta nakaplano na sa Ginoo, matabo gina muna siya tong kasaligan. Kung na plano sa Ginoo nga makagraduate ka og college, plano na. May mga diversion lang pero walay makapugong. Naay murug nga walay kwarta, walay obra. No, pero naaragya po na pamagi. So, naay mga panghitabo sa kinabuhi nga tayugon ta, naay mga bagyo nga moabot, super typhoon. No, si Biti nya mosulod sa Pilipinas. Nag-ampo ang makatawhan sa Pilipinas. Ang bagyo nga super typhoon imbes mosulod sa Luzon, hingsimang, hingliko, hingadto sa Guam. Pila na kahigayon. Nga may bagyo, ang bagyo may agi na dito sa babaw sa Negros. Wa kasulod. Ato'y bagyo dito, pati na nga, marami na mga baha dito sa Kabangkalan, sa Dumagi, sa Oriental. Pero ang bagyo, hinglihis na sa Escalante. Dito rin hingagis, Calatrava, hingatos Kabangkalan, sa Ilog, grabe na itong baha. Pero kita diri, giagian rang Escalante. Yutang bulahan. Mga linog dito sa gihulngan ang mga taytay nga mga siminto ng crack. Ang mga building sa mga bangko, mga lanbang ng crack. Pero kita diri, kuan ra laplan na linog. Mga pagpakamaayon sa Ginoo nga pwede na ay mga kamatay
pwede na ay mga linog, mga bagyo, pero i-preserve ang iyang katawan nga tinarong, nangalagad, o nangabudlay para sa kimayaan. Pero bisan pa, kung naaman gini nga mga problema, kabudlayan, mga masakit, di man ngurog ra na sa liyon. Naay Ginoo, amen? Walay makapugong sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. So ayaw tagda ang murog. Ignore the road. Keep moving forward. Ang takibaw sa pay mga himuon sa Ginoo. Kasi inyong mga negosyo, mubum niya. No, musugod na putang mga direksyon na bag-o kay mahimuon ang Ginoo. God will get you to your destiny. Whatever it is, ikaw nakahibawa na. Hallelujah! By the power of our God, no, as vested sa iyahang simbahan, nga mag-ayuhan mo sa pangabuhi, madayon inyong mga handong o mugaan ang mga kabugatan sa iyong kinabuhi o mutawhay ang inyong pagpangabuhi in Jesus' name! Amen! Amen! God bless everyone!